Praise the Lord. Naami sa bukid. Grabe kainit ang panahon, mga kaigsunan. Makapamalandong ka nga ang kainit dili na siya sama kaniadto. Posible nga kini initial na ni sumala sa propesya sa Bible. Dunay giisgutan sa Bible, mga kaigsunan, sa Book of Revelation, nga maabot ang panahon nga ang kainit sa adlaw tugutan sa Ginoo nga makapaso sa tao. Mutuo ka nga posible kani karon nga kainit gitugutan na ginahinay sa Ginoo, initial nga kainit nga maka-realize ang tao, o posible nga kini wake up call sa Dios aron ang tao mamalandong nga tinuod ang pulong sa Ginoo, tinuod nga dunay Dios. Abi niyo makaigsunan, walay laing makatabang sa tao, gawas ra gyud sa Dios. Unsa kaha kung maabot ng panahon nga makapaso na gyud ang kainit, aya pa ba dayon ka mo tawag sa Ginoo? Aya na lang baka ka mo maghinulsol, mga lagad sa Ginoo? So busa ako mag-encourage kaninyong tanan, kanatong tanan, mintras higayon pa, panahon pa, lig-on pa atong mga lawas. Siguro busy ka sa imong pagtrabaho, panginabuhian, negosyo, pero ako mag-encourage nimo nga tagay og supisenteng oras panahon ang Dios sa pagpamalandong, kining mag-establish ka og relasyon, maayong relasyon sa Ginoo. Ambot pasabot nga dili ka malimot sa Ginoo, bisan unsa nakakadato, unsa nakakasikat, unsa ba imong posisyon, ayaw kalimot sa Ginoo. Ang pinaka-importante, pinaka-basic kayo nga buhaton sa tao, matag adlaw nga tanan sa pagmata nimo, magpasalamat ka sa Ginoo. Mahatag kag panahon mamalandong siyang pulong. Bisan sa panahon matulog ka, magpasalamat ka sa Ginoo sa gasas kinabuhi. Tungod kay abi niyo makaigsunan, gani kining matulog ta, sama man na nga kita wa na kinabuhi, sama na og matud pa sa akong inahan nga nagpractice og kamatay. Tinuod tungod kay wa man ta nasayod sa panahon sa atong katulogon. Pero sadyang nakamata ka, tungod na sa grasya sa Ginoo, gipamata pa ka aron makasud-ong pa ka sa maayos Ginoo. Praise the Lord. Diri ta mag-mission karon, balay sa usa sa atong igsuon sa Ginoo. Ayaan na pud ni nako. Praise the Lord. So nindot kayong lugar, mag-blessing mi sa balay karon. Kini nga balay atong blessingan, atong i-dedicate sa Ginoo, og birthday pod sa usa ka bata. So mao lang na makaigsunan, ang hinaot ko nga maka-enlighten ni gamay nimo. Importante nga mga lagat sa Ginoo nga seryoso, maayo tag relasyon sa Ginoo, maayo tag relasyon sa atong isig ka tao. Andam tang mo pasaylo sa mga taong nakasalaan nato, og andam po tang mga ipasaylo sa atong mga kapakyasan. So dalaygon ang Dios. Salamat sa pagpaminaw, makaigsunan. Dios magapanalangin. Ngayong hapon. Ngayong hapon, ma'am. Ha? Ngayong hapon. May ugtod ay. Gwapo naman. Gwapo na ba kayo dire? Luog naman kayo. Letson yun dayo. Hallelujah. Salamat eh. Salamat sa Ginoo. Ha? Ala kay gaklase man gud, busy siya kay doon gud si Pastora Audrey, uban na mo. Yang si Yol. Ya, yang mama. Ah. Praise the Lord. Oh. Grabe na agyo dayo. Hastang dako sa Litson. Dako na mga imbalay din ni Mote. Oh. Lumalabay bang way sapatos. Nagiray purpose ni Lord nga napahawa dito. Kani mo na gyud ni perfect design ni Lord. Mo na tong gipangan besi mo mama nga. Mo. Wow. Oo, dako kayo. Oh, natuman kay. Praise the Lord. Dako kayo. Luwag kas tanan. So God bless po.